Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Adunay reaksyon na si Palace Press Officer Jose Claire Castro sa privilege speech ni Senator Chis Escudero gahapon diin giatake niya si later Representative Martin Romualdez. Wala usab mo kumbinsi ang Malacañang sa giingong script sa investigasyon sa flood control nga pabor kuno kang Romualdez. Sumala ni Castro kung mao kini ang nakita ni Escudero, dili pasabot nga maura kini ang nakita sa uban. Sa pagkakaron tanangalan nga nalambigit og na-mention sa maong isyu kinahanglan gihapon tan-awon nga inosente hangtod mapamatud-an nga sila adunay sala. Gipasabot usab niya nga kinahanglan ang proseso mosunod sa ebidensya ug ang ebidensya ra gyud ang magtudlo kung asa o kinsa ang angay manubag. Ang maong ebidensya kinahanglan ipasa usab sa Independent Commission for Infrastructure nga nagdumala sa investigasyon sa maong anomalya aron matumbok kung kinsa ang responsable. Busa dugang ni Castro, dili ko na madala sa nindot nga talumpati ang pagpanagot sa mga nang-abuso sa paggamit sa pondo sa gobyerno. Kinsa lang mga tong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.